coffee, decaffeinated kitong to asa labangon, wala mo nagda. Aray kape wal sugar. Naaman di ako sa silingan na to, pwede man magkuan. Unsay na dito ba sinay pa? Pwede na ato. Anjo dit ini. Magsukang, Carmel. Ay, maghapak mo na yung magsukang. Magsukang. Pa! Ano naman? Awan eh. Yahaya sa life ni Janinyo. Pahigda-higda lang. Oy. Kaya hay sa life. Wow, ingan ni mo view, di ba nice kayo? Nusa ka dong? Mama, nakita yung tiin. Sabi ko kung mga gagawin sa tiin. Sky. Carmel. So, mau namin siya. Before, yung face. Sunod na. Nya magpa-color sa siya, magpa-color siya. Color pa sa sa iyo. Dili, magpa-manicure na siya, magpa-color sa siya sa iya hair. Oh. Ha? Mau ni siya, nag-waiting pa. Mama, pa nahilap tiyang naong. Masa kay dagoy ani meron no before yan siya. Asa imong gibati, Mama Liling? Excitement. Ay, hindi ako excited. Mag-uol. Mag-uol na rin kayo, uli na. Angad na ba ko? Ito may naadiri. Pwede mo na siya. Pero wala siguro itaw. Mao ni siya dapat nakasud man tang sa tuoy nakasud jud mig wa mi kasabot sa among gibati mo ni normal nga spa. Nya, mag-wait na sila kay official ni si Mama Lily. Excited? First time, ha? First time. Sunod ani iya buhok na sad kuluran. Nalipay siya. Oh, si Mama happy kay muli na ugma si Piling na Pero wala ko masih na. Sa anak. Padat anak niya ito. kita man siya nga nagbakasyon. Tangtango ni akong work. Dito. Sunog ko na. Oy, si Mama ba? Din ko naliwat imo kamanghuran sa imo. Naliwat nga nila sa iyo si Gabina. Si Gabina. Oo. Di na nangay pangutanaw kay ang anak ma. Liwat jud na sa mga kuan. Sige anak. Dali kayo siya magkita o istorya. Tatawag ka lang kayo na. Ako tiin. Video na ako. Video nila din na. Sige nga tuwa, nag-ike-ike sila dito. Lahat mo may itsura din ba?
siya. Anya, nag-stand siya. Silok. Ako ito gikuha ko na ng Lagi pagkaka. yung content lagi. Mga Mga fit. shoes. Anya, ang people shoes nga sa matong. Bili shoes. Nag-big Mga nisulti unta dayon ka ato nga di arang-arang na nalang ilok kaysa una magtini ilmi ana unta dayon ka. Wala ko kay ba, wala man naman to. Ang iloy naman lang ng istorya. Wadi ka kay baw di ay nga videohan. Wala ako kay ba. I-upload man dahil. Ala. Nagawang ako. Nakabantog na. Nakalina pa ko sila sa ilatan. Nagsunod si Look. Mami. Kuwan. Will you search on YouTube? Hello eh. Ano man? Siya people shoes. Ala. Walang Magtanaw na ako. Alam ko, tawaan na. Di mo na yan aw. Aw may no unti ilra. Pero ang kuwan, lagi ang title ka, people shoes. Kay baw jud siya no.